Unsa may sekreto sa successful nga gugma? Successful nga gugma, magdagkot kag kandila. Ang puti nga kandila moy dagkutan sa dalaga ug ulitaw aron makakita og gugma. Mao ba di ayo? Oh, ug ang pula nga kandila alang sa minyo aron muluntad ang gugma. Unya ang blue nga kandila para sa mga byuda aron makakita og bag-ong gugma. Sa among mga guwang dagat, Dok, unsa may among dagkutan? Pagdagkot mo, katol! Davao Mix! DJ Para dili mo lamukon og hinuwat sa inyong gugma! DJ E! Para dili mo lamukon og hinuwat sa inyong gugma. Davao Mix. Pagdagkot mo katol. Pagdagkot mo katol. Pagdagkot mo katol. Pagdagkot mo katol. Katol. Para dili mo lamukon og hinuwat sa inyong gugma. Inuwat sa inyong gugma.